Hello guys! Mamutang na sadlig Christmas balls, Christmas tree. Enjoy sa pag-watch. Please subscribe! Tulik kay na was kay mo under na ang kuan kay mo dagan na nas kay na itom lang na iya sinina. Ato sa 186. Wala ko noner. Kani ba kani asa man ang butang? Ngayon sa ibutang re. Ngayon ang butang mo dia. Ngayon siya ano siya siya. Ini yung Ano music no? ini naman paslag dia. Ngayon ang butang re. Na. Oh, maayo ba na siya? Andar na ba siya? Man mo andar. Pisilita na pa switch kay boss G ino na switch. Volume na sa music. Wala na switch lagi. Ang problema, wa man yung nasaksak siguro. Saksak mo. Gumba na niya siya. Ang battery. Wa man na ang sigig andar na. Wala ang saksak man ug gawaman. Wala ko. Ada na. No, tanugon nun. Ana ni siya na. Ikapoy na na ko. Di na siya mukat-kat. Hindi, mukat-kat na siya. Kat mo ni. Sa ka manaog mo ni siya. Ay, sa lip din ay kay ayo halipat. Kanya siya. Ano na nirihok ng telo. Ako doon natutulog sa ka. Oo. Ano ko nun? Hindi, dito masakta na. Kita alalay siya kay tatiguang na na. Eh, tinguwang naman siya sa Kamu class. kuno tiguang din. Tanaw tingin siya. Natiguang. Tinguwang na di mo na yung nanagan sa ka. Doy ko naman. Wala. Hinay na lang yun. Hindi siguro ang kuwan. Paspas man ni siya, di. Kaning ubang manggod, wala na mga andar ko. Hinay siguro na iyang kuwan yun. Sprihana na iyang makina. Tiguang na siya. Music na siya. Ibugatan. Awas kayo. Sky, tanawas kay ni saka Dili na Sky. siya mamatay oy kuan ra man na binuhat ra man na good joke ra man to. Uy, maning ang Santa Claus. Ang Santa Claus, buhay pa man si Santa Claus. To asan, nagbuhat pag mga nagputos ba sa mga gift. Ang gibasihan na ng... dia ko tingnan mo. Ang gibasihan ko no, ang basa... Ang Santa Claus nga. Kisa ko no itong may mo answer mo, John, mo nindot ang gift. Dili man na oy joke ra man tong matiguang oy kuan ra man na siya good. Siya mo na og. Hindi siya kakanaog na. Hindi pa mila manaw, padong parang sakka. Manaw na lang. Naog na. Ay, ay, ay. Naog na siya. Iguwang na kita ang Santa. Iguwang na kita ang Santa Claus. Ang Santa Claus, mamatay.
mo de Jin. Kuan na sa wano. Iya lang ubang batire kay kundido no. Spoiler ka na. 900 mo na. Pwede na na siguro kapalitan na no. 886. Batire ba? Batire ka na ba iyang kuan? Bilisan og mga asa na. No? Palit batani ka na kanang bilya. Oh, pwede ra. Ato ilisan kay mo. Pila ka buok lang na folder. Oo, di ba wala na mouse? Labahan na lang. Saan ang pagkuha na? 800 Labahan na? naman ta. Ay, Ambot kaya. Maliso ko siguro. no, 900 siya. Balik na 900. Awas kayo. Balik may butanuan sa Santa Claus. Kuna ni sakit kang tuhod. Buhi pa man si Papa ni mo ani kay Sibu. diba yun ani ani ay. Ano sa ni kaya tag ni Nina? Sa ni ngayon? Basta gagmay pa sila mao toy pag-abot. Gagmay pa sila ni Ano sila sa Jane? dugay na ni siya nga Santa Claus. Kay laftan mo niya. Mga 11 years na siguro ni. Laftan mo niya. Pero makita na siya, no? Sige. As a brothers know, anyone who's open sleep. Tama, Santa. Kanta na na dahil. Santa na Christmas Claus na siya ng farman. Kasi 900 pa pa. Ayan na yun. Kanara dahil kuhan, kurinti mo eh. Kuhan, hinay.